Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 5, giuluhan og panapos nga takna sa lugway nga panahon. Ang atong teksto makita sa ikaduha Kronikas 6:2. Kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Kapaglaom, karon-karon lang ang atong lugway nga panahon, diin kita mangandam alang sa langit. Gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi aron kita makadawat niining lugway nga panahon. Apan samtang ang panahon mulungtad pa, si Satanas maningkamot nga madala kita niya. Siya nagahimo uban sa gahom aron sa paggiya sa mga tawo nga mahimong malingaw sa pag-angkon ug salapi. Siya magaimbento sa daghang matang sa kalingawan aron nga ang mga hunahuna sa tawo mahimong malinga sa kalibutanong kalingawan. Pagahimuon niya sila nga makalimot sa tanang mga butang. May tungod sa pagdayan-dayan sa sulod sa ilang kaugalingon nga mao ang pagdayan-dayan sa kaagop ug malinawon nga espiritu nga sa diin sa tubangan sa Dios maoy pinakabililhon. Si Satanas determinado nga ang matagbutlo sa tao mapuno sa mga paningkamot aron sa paghimo sa mga ambisyoso nga mga proyekto o sa paglingaw o pagtagbaw sa kaugalingon. Si Satanas nagagamit sa iyang impluensya aron ang tingog sa Dios ug tingog sa tanlag dili madunggan ug ang kalibutan nagalihok nga daw na ilalom sa iyang pagdumala. Ang katawhan nagpili kaniya ingon nga ilang pangulo. Nahigugma sa mga paagi sa kalipay o sa kalingawan. Sila naningkamot ni anang mga butang nga lumalabay lamang sa kanunay nga paggamit. Ang paspas nga katumanan sa mga ilhanan sa mga panahon nagapahayag nga ang dakong adlaw sa Ginoo ania na kanato. Ni anang adlaw igaingon kang bisan kinsa kanato kining tawhan agitawag sa Dios apan wala siya mamati ug wala kaniniya gipatalinghugan. Matag karon og unya ang balang espiritu nagalihok sa iyang kasing-kasing apan siya maingon, lakaw sa imong dalan niini nga panahon ug sa dihang ako adunay karuhay nga panahon tawgon ko ikaw. Kining tawhan na nakakita sa sakripisyo sa manluluwas sa dayag nga kahayag. Apan miabot ang pipila ka mga butang nga dili kaayo mahinungdanon ug ang iyang kasing-kasing nabihag. Ang pagkamaayo sa langitong impluensya nawala. Si Kristo andam sa pagpahigawas kanato gikan sa sala. Apan dili siya mopugo sa kabubuton ug kon pinaagi sa pagpadayon sa paglapas, ang kabubuton mismo sa bugos mapaliko ngadto sa dautan ug wala nangandoy nga mahigawas ug kon dili nato dawaton ang iyang grasya, unsa pa ang iyang mahimo. Atong gilaglag ang atong kaugalingon pinaagi sa atong determinado nga pagsalikway siyang gugma. Tan-awa karon maong adlaw nga gikahimutan. Tan-awa karon maong adlaw sa kaluwasan. Karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahiya ang inyong mga kasing-kasing. Ikaduhang Korinto 6:2 ug Hebrehanon 3:7-8. Mga kapaglaom, karon mauna ang panahon sa paglugway nga sa diin kita makaandam padulong sa langit. Apan karong panahon na usab si Satanas nagapaningkamot nga iyang malimbungan ang mga tawo aron sila malingaw sa mga kahilayan ug kalipayan sa kalibutan nga wala na sila panahon sa pulong sa Dios. Ang balang espiritu kanunay nagahikot sa kasing-kasing sa tawo aron mapaduol sa Dios apan sila walay panahon kaniya. Si Kristo andam sa pagluwas kanila apan sila dili andam sa pagdawat kaniya. Mao ni ang panahon nga ato siyang dawaton kay unya pa ulahin na ang tanan. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Aman sa langit. Salamat nga imong gikalugwayan ang among panahon aron mahibalik kami ni kanimo ug makaandam anang langit nga imong pagadad-an kanamo kung kami lamang magbatinud-anon sa among mga pag-alagad kanimo. Kuha ka namo ang kahinam sa kalibutanong kalipay ug bayluoy kini sa langit ng gugma aron among mapatalinghugan kanunay ang imong tingog ug dili pa may salaag sa among kaaway sa ngalan ni Hesus. Amen.